Last na ni. Gamay na lang yung kulang ko, gamay na lang yung kulang. Ay, salamat. Tuli na jud ko. Hoy! May pagmapatuloy mo ito, librera. Eh, pa si Dudong bay. Tuli na. Papatay kay tuli, Kim. Tawaan mo ko na nung Dave. Ikaw, tuli na day ka. Wala pa pod. Awa, katawa ka. Pariya, malay tapisot. Patuloy na mo ito. Dave, tara Dave. Patuloy po ta. Tara, librera bita. Huwag pa may customer ay. Ngapit sa siguro ko. Uy. Sunmig Super Coupe. Tilawan ta ni. Lami jud aning Sunmig Super Coupe eh. Lahir jud ba di man jud ko hingapi pero lami juga yo. Huh? Libre tuli. Maon na siguro ni no. Di ba anong kabibay? Ay kakulba. Relax lang. Kinsay mo una, ikaw lang dito. Bato-bato pick na lang ta. Sige. Oh, pildi ka. Sunod na. Ayo, Kol, patuloy ko, Kol. Oh, dali, dayon. Patay, tuliwan na jud ko. Dali. Hubuhay mo short. Kol, wabi ako kadalag dahon sa bayabas. Ay, dili man na uso ang dahon sa biyabas. Nara ko ako. Tender juice hotdog. Wow, tuloyan ako, Kol. Naraw, umao. Uy, dako. Mili tagkuan. Buna ni, di dako. Patay ha. Bunal ko. Kib, ikaw na sad, Kib. Sakit, babe. Di man sakit, marara magamigas. Sige, ako rapod. Sulod lang kung kisa tayo magpatuloy diya. Matulit na di ko ani. Likod. Libo na. Uy, gamaya ani dong eh. Maglisod tagunit ani. Akan akong gamiton oh. Sige ha. Gamay kay bay. Sige ha. Ano sa Kol? Ang hotdog. Ay tama di ay. Uma ha. Para bang sakit. Kol, bunal pa, Kol. Tingnan ko, humanan ako lang. Kaya jud mo humanan kay gamay mo kay ba? Sige, okay na dong. Mana? Tuli na ka. Salamat, Kol. Tuloy na po si Kibe. Sakit, Kib. Wala ba? Tara, Dave. Tuloy na pa. Sa Dave. Tingnan na to si Ipok dito, Dave, na nailibre tuloy, Dre, Okay. Tara. Ay, pagpuyo, kung patuli lang kita. Pagpuyo. Pagpuyo. Sakit naman. Doon lang kayo, patulit na kayo. Ikaw na lang episode sa inyong mga barkada. Ha? Sakit na pa. Dili, lagi ko pa. Ay, ikaw ha, gara ka. Tindog ha. Magpatuli na ha. Tilawan na to ning Tender juice hotdog be. Tuyo ka, Dok. Lami ilay mo to limong hilak ang mga bata lay. Lami ilay kayo yung Tender juice hotdog. Dili, lagi patuloy pa. Namukan na ako. Ay. Dili na po. Patuli. Papa Pogs. Hilong mo, patuli. Papa Pogs, ayo. Mana patuli na. Dali, dayon. O sige sulod eh. Tay, nagpatuli at si Ipok, bay. Ako yung episode, ani. Pog, sakit na ba, Pogs? Wala ginay sakit, masakit niya kung bunal oh. Bitaw, wala sakit dong. Dali ra man kay ni. Dali kay ni. Hubo. Sige na, hubuan na daw na mo short, hubuan na. Bantay, sakit ah. Wala ba may kadalag doon sa bayabas ba? Kanang iyang kaunon gani. Ay, ayun na. Pangkaraan mo tong
Daon sa biyabas, kani ko lahi ni kwadre. Unsa may ipa kaon niya, Om? Ang kani oh. Tindir juicy hotdog, di yung masakitan ng bata ni. Hotdog. Oo, tanaw. Sisi nga. Di na mo hilak eh. O sige lang, kay last step na na eh. Ya, sakit. Sakit day. Leg. Tuli na ka. Hulata sa kuha dito. Sir, kalingkod na ka ha. Kay nasa ko ikaw na tong papapogs. Sige pa. Maulat ra ko diri pa. Pagdali ah. Oh, di balik mo lagi ka. Kanang kuha man gud ka papapogs kanang nalon to koy gamay istorya ba. Patay nagpatuli po si Papa G. Wala na mo karon. Isagit lang si Papa. Pero mo. Balik na. Ni, isot tuloy ka pa? Tata. Uli na to. Kani asa Kinder Juicy hotdog no? Eh, kahiyon kay ko. Ang isa siguro ko eh. Patay, nang muli ay. Salamat ang mga din tuli. Ihi na di kong tarong ani. Yate, pisok mo din si Papa Pogs.